Ganyan na to sa karon na maghatag ko og mga mensahe bahin sa ato karon niya sa Sunday. No, isgutan na to unsay mga unsa na pud ang kabubuton sa amahan karon. So naay mensahe nga gustong ipabasa sa amahan diha sa Isaiah 28, no? Isaiah 28, no, nga na siya mga mensahe para sa atong mga katawhan tanan, no, para karong panahona mahibaw-an nato ang bahin sa kabubuton sa man ug gisgutan po nato unsa jud ang adlong ipapahulay. Pero bago na maghilom ta aron sa pag-ampo. Oh Dios amahan, Diyos nga labing gamhanan, labing halangdon ug labing balaan nga Dios, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga naghatag niining tanan ug naghatag kanamong kinabuhi, ang Dios nga mahigugmaon, puno sa grasya, kaluoy ug pagkamatarong. Ang Dios nga maoy nagtukod sa Israel aron pagpaila sa iyang ngalan, sa iyang gahom, sa iyang pagkamatarong ug sa iyang mga balaod, ug maupod ang Dios nga nagaluwas sa tanang mga katawhan namong mga sama sa among mga hintel nga hangtod ka nga ang Dios nga nagaluwas pinaagi sa iyang gamhanan nga pangalan nga iyang gihatag og authority mao ang pangalan sa among Ginoong Hesukristo, iyang gihatag sa amahan aron sa pagpanalipod kanamo pinaagi sa iyang balaan nga pangalan, sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo. Ug kining pangalana mo'y maghiusa sa iyang mga katawhan sa tibuok kalibutan ug pinaagi nining pangalana mabarog ang tinuod nga iglesia sa Dios nga labing gamhanan ug ang tanan makatuman sa tanang kabubuton nga ipabuhat sa amo ang sa Dios amahan nga labing gamhanan. Amahan, panalangin ang imong pulong karon. Tagi kami kasing-kasing nga mapausanon, hunahuna nga masinabuton ug imo amahan nga imong balang Espiritu Santo mo magpanudlo kanamo kanako karon maggamit sa ako ang boses, magakontrol sa akong kasing-kasing sa akong hunahuna kay wala man ako'y mahimo amahan kundi pinaagi lamang gayud sa imong gahom, sa imong balang presensya nga imong gihatag kanamo aron magtudlo kanamo nga mao kini ang dahilan sa imong pag-anhi aron kaming tanan makadawat sa imong balaang presensya ug ikaw magapuyo ug magatudlo kanamo ug magauban kanamo hangtod sa kahangturan. Ug amahan ang tanang sa maminaw niini manalanginan mo sila masabtan nilang imong mga pulong ug mutisok kini sa ilang kasing-kasing ug hunahuna ug makabaton sila kahadlok kanimo ug kining tanan amahan mudawat sila sa ilahang mga espirituhanon nga mga kakabus ug kining tanan amahan mo mudaldal didto kanila sa paghinulsol ug sa pagdawat sa tanan nimong mga pagtulun-an, pagdawat sa tanan nimong koreksyon, sa pagdawat sa tanan nimong pagpahinumdom. Amahan, salamat kayo ang pulong nga imong gihatag kanamo karon imo lamang kini. Salamat kay niini tanan Father God pinaagi sa imong gamhanan ug balaan nga pangalan sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo nga among manluluwas ang dungog ug ang himaya imo lamang hangtod sa kahangturan. Thank you Father God. Amen and amen. Hallelujah. Okay, karon ang mensahe no kay ang amahan tung mga niaging mga adlaw pa niya gihatag niya sa kuha nga gusto niyang ipabasa. So kay tungod lagi na ako'y gipangbuhat lagi nga mga so wala na ako na pero karon so sige ko pangayo og kanang mensahe sa amahan kung unsa bagyod ang mensahe nga ako ang iyahang karon nga gustong ipaabot sa tua. So sa dihang gipabasa gusto niyang ipabasa no kaning sa sa Isaiah 28 no na there is Isaiah 28 verse ko kaklaro 34. Okay, ingon siya diri a cornerstone for Zion. Sa English sa nato una basahon. Now you arrogant leaders who rule here in Jerusalem over these people, listen to what the Lord is saying. You boast that you have made a treaty with death and reached an agreement with the world of the dead. You are certain
That disaster will spur you when it comes, because you depend on lies and deceit to keep you safe. This now is what the sovereign Lord says. I am placing in Zion a foundation that is firm and strong. In it I am putting a solid cornerstone on which are written the words, faith that is firm is also patience. Justice will be the measuring line for the foundation, and honesty will be its plumb line. Hailstorms will sweep away all the lies you depend on, and floods will destroy your security. The treaty you have made with death will be abolished, and your agreement with the world of the dead will be cancelled. When disaster sweeps down, you will be overcome. It will strike you again and again. Morning after morning, you will have to bear it day and night. Each new message from God will bring a new terror. You will be like the person in the proverb who tries to sleep in a bed too short to stretch out on, with a blanket so too narrow to wrap himself in. The Lord will fight as he did at Mount Perazim and in the valley of Gibeon, in order to do what he intends to do. Strange as his actions may seem, he will complete his work, his mysterious work. Don't laugh at the warning I am giving you. If you do, it will be even harder for you to escape. I have heard the Lord Almighty decision to destroy the whole country. Listen to what I am saying. Pay attention to what I am telling you. Farmers don't constantly plow their fields and keep getting them ready for planting. Once they have prepared the soil, they plant the seeds of herbs such as dill and cumin. They plant rows of wheat and barley, and at the edges of their fields they plant other grain. They know how to do their work because God has taught them. They never use a heavy club to beat out dill seeds or cumin seeds. Instead, they are light sticks of the proper size. They do not ruin the wheat by threshing it endlessly, and they know how to thresh and by driving a cart over it without bruising the grains. All this wisdom comes from the Lord Almighty. The plans God makes are wise, and they always succeed. Okay, mauni ang gustong ipaabot sa amahan no, nga gusto niyang ipabasa to mga niagi pang adlaw ni gusto niyang ipabasa. So ako ning ihatag og translation dinhi sa Bisaya, no, dinhi sa Bisaya. Ingon siya diri usa ka batong pamag-ang alang sa sayon. Busa kadtong mga mapahitas-on nga nagmando ni ining katawhan dinhi sa Jerusalem. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kay kamo nag-ingon man kami og ang kamatayon, ingon man ang Sheol may gikasabutan. Ug inig-abot sa kastigo sayluhan kami. Kay ang bakak ug ang limbong maumay among dalangpanan. Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, ipahimutang ko sa Sion ang usa ka sukaranang bato nga nasulayan na sa kalig-on. Bililhong bato alang sa lig-ong sukaranan. Ang musalig niini makabaton og kalig-on, sama sa paggamit og tunton. Sukdon ko sila pinaagi sa hustisya ug pagkamatarong. Og silhigon sa unos nga yelo ang mga bakak nga ilang dalangpanan. Ug ang ilang salipod sa napagtubig. Unya dili na matuman ang gikasabutan ninyo sa kamatayon, ingon man sa Sheol. Og inighampak sa makalilisang nga katalagman. Mahiagom gayud kamo ni ini. Mahiagom gayud kamo inigagi ni ini matag buntag o gabi. Og ang kalisang mismo maoy magpasabot kaninyo sa mensahe sa Dios. Mahisama kamo sa tawo nga naghigda apan dili makatuy-od. Kay ang higdaanan mubo man kaayo. Insya og
naggamit og habol nga dili paigong ihabol tungod sa kagamay niini. Kay ang Ginoo mubarog sama sa iyang gibuhat dito sa bukid sa Perazim, ug masuko siya sama sa nahitabo dito sa walog sa Gibeon. Usa kini kabuhat nga katingalahan ug talagsaon. Busa ayaw kamo pagbugal-bugal, kay tingali unyag pahugtan ang paggapos kaninyo. Nadungog ko nga naglaglagon sa Ginoo nga labing gamhanan ang tibuok nasod. Busa pamati kamo sa akong isulti kaninyo. Magpunay balagdaro ang mag-uuma ug walay tanom-tanom sa pagkalimpyo na sa pagsanan. Dili ba isabod man niya ang anis ug lunga og tinuglingong pagpugas ang trigo ug sabada ug tamnag laing klase sa trigo ang kadaplinan niini, kay bahin niini gitudluan siya sa Dios. Ang anis ug lunga dili sama sa trigo. Ang sibada og sibada nga giukon o paligsan. Ligson ba niya ang lugas aron himuong pan? Dili siya magpadayog giok hangtod sa hangtod. Dili niya paligsan sa karumata ug sa iyang kabayo ang mga lugas. Kining maong mensahe nagikan sa Ginoo nga labing gamhanan. Kahibulungan ang iyang mga tambag ug dili matukib ang iyang kaalam. So mao ni ang iyang gipasabot no, nani siya nahitabo na ni siya sa Israel kaniadto. Pero unsay nahitabo kaniadto sa Israel, maupod ni ang karon kita nga mga hintel. Ug kini karon nagpadayon ni siya sa tanang katawan sa kalibutan, kay ang ako gayong giingon sa inyo ha, nga ang Israel diri mao'y atong panag-ingnan. Unsay mahitabo buhaton sa Dios sa Israel is mao ang panag-ingnan natong tanan. So nagsulti ang atong Ginoo dinhi, bahin unsa ning lig-on nga bato ngayang giingon. So mao na ni akong giingon sa inyo ha, nga ang lig-ong bato nga maulang gyud magpabilin, maulang gyud ang napulo ka sugo. So mao ni siya ang gipasabot sa atong Ginoong Hesus, kay mao ni siya nasulat ni siya tanan diha unsaon pagigugma sa Dios. Karon gani iyang gipasabot sa kuwatanan nganing ko, Father God, unsa man gyud ang adlaw igpapahulay. Okay? Kita wala ta nasayod kung unsa jud ang adlaw igpapahulay kung basihan nato sa kung wala ang kalendar. Kay kaniadto sa pagbuhat sa Dios, ang kalendaryo wala pa man nag-exist katong pagbuhat sa Dios sa kalibutan. But during that time na discover na ang kalendaryo, na estimate na nila ang so mao nang natay mga ano-ana nga nagbuhat anang mga kalendaryo. So wala gyud nato ila na nang gi-estimate no kung kano sa jud pero kay tungod na plaster naman ang kalendar, so naman ko yung mga tao gud nga ginausab-usab. Pero kung tan-awon nato ang atong kalendar, ang atong kalendar is nagsugod jud siya sa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So mao ni siya nga dapat nagsugod ta sa Sunday ang unang adlaw nato. Then Monday ikaduhang adlaw, Tuesday ikatulong adlaw, fourth day ang Wednesday is ikaupat, Thursday ikalima, Friday ikaunom, ikapito ang Sabado. So mao na siya nga sige kog pangutanan sa Ginoo, Father God, unsa man jud ang saktong adlaw, pero ang atong basihan diri is kung unsa na ang nakaplastar, kay naaman ni siya kay giplaster man guni sa Ginoo tanang panghitabo sa kinabuhi no. So kay tungod na usab na yung mga Kristohanon nga gipang-usab nila ang pero mo base gyud ta karon kay calendar nato is nag-start jud ta sa Sunday. So nag-start jud ta sa Sunday sa kalendar nato. So dapat ang ikapitong adlaw is Saturday jud siya. Pero kay mao ganina sa Bible, Saturday ang ilaha, it's because mao'y anuhan nila sa kalendar. But because after sa mga apostles during that time, may mga nanghitabo nga kabalo bitaw mo nga nakurap ang Kristyanismo, di ba? Gipadayag na nga nakurap ang Kristyanismo. So wala na yung mga katong mga tinuod nga mga gianuhan jud sa Ginoo ang naggunit, no? Bahin gyud kay mao gani ingon ko sa inyo ha, dili day pwede magkingkinsa lang mo alagad sa Ginoo. Kung dili ta i-appoint
dili ta mapuno sa Holy Spirit, dili ta giyahan sa Dios, dili ta pwede nga makapangalagad sa Dios.